Usa ka hanlulubog na palgan sa usas mga primay sa Sudtungan Basak, Barangay Basak, Dakbayan sa Lapu-Lapu sayo kaganihang buntag. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Gi-turn over sa Basak Barangay Hall kining usa ka dupa nga hanlulubog nga napalgan sa mga bata sa usa sa mga panimay sa Sudtungan Basak. Nakita ni sa mga bata niya ilatampat yun sa mga bata, may doon ay concerned citizen, iyang ibadlong ang mga bata kay nakita niya ba nga mura man og ang bitin kuan man mura og rare kaya ang iyang sitwasyon ba. Munang iyahan lang gikuha, gipadakop nila munang gisud sa sako, munang gitunover sa barangay. Matod sa tanod nga si George Pugoy, usa kini ka hanlulubog nga sagad magpuyo sa mga kakahuyan. Wala pa hinon matino kung usa kini kabayi o laki. Laan mga tanong gitawag ko kalulubog kaya ang pakan ni lubog man. Nakigalayo na ang Barangay Basak sa DNR aron ma-turnover ang hanlulubog. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.